and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Pero wa pa ko kaybaw unsa uni sa pagkaybaw sa tanan nga dili magpanik. Ha? Kay nga no di ay. Temparagod! Naay kataragman kuya! Nay gusto nga mosunog sa tong barangay. Unsa? Oh, Halo! Halo. Kakuyaw na! dili ko gusto nga magpanik ang mga tao. Ha? Bahalag Anan imo? Bahalag Natag-anan mo kuya? Waoy! Mo? Nga gyud sa ni Ano daw? Yung sa pagkibaw ha? Ako na dunggan. Ha? Mauna pa ing! Karong kunong gabi mahitabo. Kung mauna, atong bahibaw ng kapitan. Unsa kapitana? Kapitan sa barko? Kapitan sa barangay. Sabi. Anong kapitan mas barko? Ay, naratol mo kung kupaing. Tanah, buboy. Oh. Atuon din na to sa kapitan na. Tara! Okay na. Unsay okay na. Nisugot na sa kapitan, ma, nga magbantay unyang gabi ang tanang tao. O full force ang mga tanod sa barangay sa pagrubing. Giyon sa basa ninyo pagsulti si kapitan. Inyo na sang giingnan nga akong nataganan. Awa kuya oy. Kung unsa imong gisulti, mao siya among gisulti. Wa mi giusab. Amping gani kayo sa kapitan imo. Unsa may sulti ni kapitan? Ang instruksyon ni kapitan nga di magpasabot ang mga tao nga nagbantay na. Murag normal ang gihapon ba nga gabi eh. Aron masakpan gyud tong tawhana or kung may mga kauban pa siya. Mo apil tag pangandam ana no. Oo, uy, apil na ma. Kitang tanan gud. Of course, apil yun ta, uy. Lain sa tay apil. Mao. Nasa de ka biya? Karon pa bagod ka ni tingog. Nataw ko pa ing, uy. Minaw ko ninyo ko. Nagay mo piro. O kining kuhan ba? Unsa man? Ayo, anak mo. Malakaw na ko ron, aron sultihan sa nako akong pamilya. Okay, sige. Pangandaman ta ni. Katugod ang mga ko. Oy. Way matog ha. Magbantay ta. Ang uban na rin ng be. Kaligiro na kay ko. Ay, pastilan baya nimo. Oh, sige katog na lang. Oh, si Paing asa naman to? Ako man tong gipapalit og kape, wa pa man to moabot. Ang napot naman god. Tuwa tingali sa kusina. Sila mo tong imok na istorya ganina. Oh, sige. Akong adtoon. Paeng! Emok! Nganong... Oh! Uy! Nangatog! Paeng! Emok! Hoy! Pagmata mo! Pagmata mo, Paeng! Emok! Kano bang nangatog man in taon mo? Hoy! Di mo matahap! Nasa sunog! Ay, wapay sunog! Kipukaw ta mo kay nakatog naman mo! Perte pa ninyong hagok diha! Sorry nang. Talaga wa. Ing? Katog manon ka mo. Nagtupad ta, Ing? Apil sa deko. Katog man ta man tag inog kape. Lagi? Unsa na sitwasyon nagsabil? Alerto kayo ang mga tanod ug ang mga tao. Kamurag yun ang atog. Sorry gid kay nang. Ay, kapoy mugod kay ganina ma. Kapoy. Dili ka lang ma. Among gawson imo. Pastilan, bayaan ni. Kakulba ini. Unsa man kay gikagubtan sa mga tao? Isabel! Boboy, nagmata man lagi ka. Nakamata ko sa kasaba nang. Unsa rito? Wa ko kay bawog unsa. Tuaman sila si kuya nimo og si Paing nagsusi. Ni ana sila ay. Kumusta? Unsa tong gikagubtan sa gawas ha? May nadakpan gyud ang mga tao og mga tanod. Padung nag yung buo gasolina likod sa barangay hall. Ha? Hain naman ron ang tao. Kisa magtawhana. Taga dinhira? Dili taga dinhi. Gi-turn over na sa polis. Kuya wasa. Unya giulata. Aw, di ko lata kayo.
Pero ang nakasyak og kaayo, Oh. ang kaayo naman. Ang nakasyak gyud og maayo, mao ang iyang gisulti. Unsa di yang gisulti? Mitugan siya kinsay nagsugo niya nga sunugon ang barangay. Kinsa man? Si Kapitan. Ha? Si Kapitan? Oh, Oh, Mao na. Pero bisa mo to'y gisulti atong tawhana. Ipaagi pa maginig investigasyon. Ay, pero, Mok. Unsay tan-aw nimo to, ha? Tinuod o pasangi lang? Tinuod. natag-anan yun mo kuya. Ay, waoy. Pero pila ka adlaw ang milabay, ha? Paminaw ha? Pila ka adlaw ang nakalabay. Nakakita ko atong tawhana, kauban si Kapitan sa usa ka coffee shop. Oh, ha? Nanginom sila kape kuya. Ay, lain sa kay nanginom sila tuba. Coffee shop gud to. Unya, manginom sila tuba. Pero nga sa dang pangutan ni mo, Buboy. Oo, lagi. Magkubog-hubog sila. Bitaw, no? Bitaw, unsa man tong pangutanaha, eh? Mo gani. Kung mauna, Mok. Oh, ing. Pwede ka mo testigo batok ni Kapitan. Pwede. Salamat kay kainin mo imok ha. Dili lang ang akong pamilya ang nagpasalamat, kundi ang tibuok kid barangay. maog yun. Kay kung dili patungod sa imong pagtag-an, nasunog na gid unta ta. Taysa. Walay taon ko makatag-an. Wato na ko matag-an nila ginang sa bilbiya. Bisag mo ingon ka pa nga wato nimo matag-an ni imok. Maora na nakatatak sa hunahuna sa mga tao nga imo tong natag-anan. Dagang king tao sa gawas, kuya. Gusto mong patagaan. Labara ba sa utok ini, oy? Ay, arang-arang pa man tong magpatambal kay doon na pa man ko'y mabuhat. Mag-research lang ko about alternative medicine. Doon naman ko ikatudlo, ikatambal sa mga tao. Pero kining pagpanagan in town, pagtag-an-tag-an, ang taon sam na oy. Gawas na lang. Kuwan mo tayo mahimo ini? Di, ang imong buhat no? Gawas na lang sila. Pasabta lang. Paminaw ka ha? Pagi ko'y mahimo kung dili mo motoo. Basta kay nagsulti ko tinuod. Dili in taon ko mananagaan. Dili ko makatagaan sa inyong mga kapalaran. Og sa ako ng giingon, gato mga nahitabo sa inyong giingon nga ako nga nataganan. Oh, Wato na ako matagaan ni in taon, oy. May gibasihan ko adto. Dili to tagna-tagna lang. Ay, dyan na, oy. May matuwa na, oy. Sulti na lang kung pinay mo pa ngayon. Nagsulti lagi ko tinuod lagi. Dili ko makatagaan sa inyong mga kapalaran. Wa ko'y abilidad sa pagtagaan. Kung may magpatambal ninyo, okay, ako timanon. Pero kung magpatagaan, sorry na lang. Oh, Kung di mo mamawa, ha? Karon na yun, dakpon mo tanan. oh. Uy, Mamawalin mo! Ayaw na ninyong samok-samok kasi mo! Mamawalin mo! Mawali! wadi ka malipay sa gibuhat ni Paing, kuya. Nga ba siya manawag pulis? Wag yun undat to mauli ang mga tao. nagpasalamat magugko niya god. Pero Pero unsa man? nahibaw ko may motibo ning tanan ning iyang gibuhat, Boboy. Ha? Ang nakapait kay misuporta kaniya. Natag-anan ni mo, kuya? Usubay na taganan! Kakaro ana nga nagsige na mog meeting nga kamura. May giplano mo! Kalma lang. May giplano mo! Kalma lang. Inyo kuluhay kong giprotektahan. Pero ang tinod, nagplano mong ibaligya ko! Kuya, Pero, mapakyas ka mo. nga naman. Dili ta mo tugutan, Boboy. Dili mo makabaligya na ko. Dili! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!